Pinapulo ka mga estudyante nga dunay visual impairment, lakip mga newly blind adults ang nakabenepisyo sa libreng computer literacy training sa General Santos City. Ano yung report ni Efren Mamak? S, tapos tab. Okay na? Gamit ang word processing software sa computer, gipang tudluan kini nga naa sa 8 ka mga high school students kung paunsa mag-create ug edit og mga documents ug ubang computer lessons. Lagip sab sa gipang tudluan og advanced computer lessons ang tulo sab ka mga adults. Kini gipahigayon sa usa ka DICT Region 12 Computer Laboratory sa General Santos City. Ang mga learner dunay visual impairment kinsa target beneficiary sa basic computer program nga libreng gitanyag sa usa ka non-profit organization kauban ang Department of Information and Computer Technology ug ubang ahensya. Tumong sa maong programa nga matabangan ang mga estudyante nga makatuon og computer skills nga makatabang sab sa ilang pagpangita og trabaho. Gusto rin natin na hindi mahuhuli ang mga visually impaired, ang mga ganito pong mga sitwasyon po nila. Kaya nagkaroon po ng training para sa at least makasama po sila, magkaroon po ng inclusive. At dahil dyan, nagkaroon po ng marami pong trabaho rin sa ating mga graduates. Gani sa tala sa maong organization nga sa kapin 800 ka mga estudyante nga napaubos na sa maong programa sa sulod sa 2 ka dekada, kapin 200 na ang nakatrabaho sa DepEd. Samtang ang uban anaa sa ubang organisasyon sama sa business process outsourcing kon BPO. Dugang sa maong organisasyon, ang magtudlo sa bag-ong learners, mao ang mga migraduate sab sa maong programa nga dunay taas nga kahibalo kalabot niini. We always have the facility and we are looking forward that this will go. Filipino rin po sila. They have issues of their eyesight, but that doesn't mean that there are limits na malalaki. Ang maong programa nagsugod niadtong November 18 ug mulungtad hangtod November 29. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio. Efren Mamak. 1 Mindanao.